ang maalam siya ang amahan sa bakak, magbantay ta, pero salamat sa Biblia, kay naadinhi ang kamaturan. Mauni atong referensya, mga higala, mga seminaryan, mga nagsunod sa atong social media, nining ato pagtuon, gubat sa langit, ang kapalaran sa yuta. So, nanata sa ikalimang gabi ang katapusang paglimbong. Ogoy, di na basta-basta. Kamaturan batok sa sayop. No? Makita ni mo diha, asa ka? Sa kamaturan ba o diha sa limbong nga mga bakak nga pamaagi? So, atong nasabtan, nagsugod ang gubat sa langit. I-review yun na to ha, para magbalik-balik sa itong una, dili mawala. Ang dagan sa kasaysayan, batok sa mga nagakahitabo sa wala pa miabot ang sala o ang pagkalambigit sa yuta sa gitawag ingon ta limbong. So nagsugod ang gubat sa langit tungod sa usa ka limbong sa yawa. Ang yuta nahimong natad sa espirituhanong panag-away, nganuman kay misulod ang yawa dinhi napukan ang atong unang ginikanan, nalimbungan niya sa iyahang mga ingon nila subtle kanang pino kaayo nga mga pamaagi nga daw ang atong unang ginikanan wa nasayod nga gipasulod na diay siya sa laang. Mauna. Si Kristo miabot aron makig-away alang kanato. Ang saad sa Genesis 3:15 nga ang amahan nag-andam og manluluwas og kana mao ang Diyos anak si Kristo ato nang nasayran. Og didto sa cross na nahimo ni Kristo ang kadaugan. Ngano man ang Genesis 3:15 gipasabot kanato nga unsa kuno? Ang kaliwat sa babae, mao si Jesus, kay siya na tao, pinagi ni Maria, pinagi sa Espiritu. Wala siya natandog ni Joseph.
O gipasabot sa manlunda nga si Maria nagmabdos sa usa ka bata pinagis espiritu. O ang maong kadaugan sa giingon nga siya magadugmok siyang ulo, mao kato ang katapusang kadaugan ni Kristo didto sa cross. Niingon si Ginoong Kristo, natapos na. Gidaog na ni Kristo ang pagbawi sa tao tungod sa pagkahulog sa sala. May paglaom na og si Kristo mao ang atong grasya. Dili pinagi sa atong Efeso 2:8. Binuhatan aron ang tao dili magpasigarbo nga siya maayo tubangan sa Dios apan kini gasa gikan sa Dios. O pag-ingon siya magasamad sa imong tikod, kini mao ang panahon din si Kristo nagbitay sa cross ug nagantos sa sakit kayo nga kamatayon. Nag-antos si Kristo dito sa cross sa makaulaw nga kamatayon. No? Gihimo sa yawa ang tanan. Apan nadaog na ni Kristo ang kalibutan. Karong gabi na adunay usa ka seryoso nga pahimangno. Unsa man ang pahimangno nga seryoso? Ha? Bisan napildi na si Satanas sa cross, wala pa siya muhunong sa pagpakig-away. Ug ang iyang pamaagi dili sa kusog, kundili paglimbong. Bantay ta. Limbong na ni. Limbong ang iyang pamaagi. Apan sa dili pa kita magsugod, mga kaigalaan, seminaryan, muampo kita. Amahan sa langit, abli ang among mga kasing-kasing karong gabi una aron mailhan namo ang kamatuoran gikan sa sayop. Panalipdi kami gikan sa paglimbong o giyahi kami pinagi sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Bahin ono. Unsang kamatuoran ang aktibong gihimo sa kaaway gihapon. Unsang kamatuoran ang aktibong gihimo sa kaaway gihapon. Meaning karon sa atong panahon. Di ba nalambigit naman ta? Na naman diri ang natad, ang arena sa away diri naman sa ato. Unya kinsa na ang nahimong napagan, ang nabiktima, ang tao. Ang tao ng limbungan sa yawa, gipadayon niya. Kaya dili tanan ang nagsunod sa yawa, bisan napukan ang kalibutan. Sama ni Job, nang matinumanon siya. Naay mga katawan sa Diyos nga dili magpaunsa. Dili magpailad sa yawa. Nasayod sila sa kamaturan. Kay ang Ginoo nagpadayag sa karanang panahon, bahin sa unsa, sa hingpit nga pagsunod sa kasuguan sa Diyos. Gikan pa sa langit, ang yawa na sayod ng Diyos, nga na kasuguan Ginoo sa iyang panggoberno. Pero iyang gisupak, apan, dili tanan, nahimong kaaway. I mean, napukan niya. Busa, naningkamot siya sa mga wala pa niya na biktima. Wala niya na biktima. No? Paningkamutan niya ang wala na biktima. Ingon ang pinayag 12-12, balik-balik ko na to ni maong punto, busa pagmaya kamo langit, o kamo nga nagpuyo diha, apan alaot ang yuta, o dagat, kay ang yawa mikanaog diha, kaninyo nga puno sa dakong kapungot, agoy, gapangagot ang yawa. Pungot kayo, kay nahibalo siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Kaning pulong bitang magbalik-balik, kay nahibalo siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Na ay gitalana. Kamaturan, punto nga batong bantayan. Na ay gitalana alang sa yawa nga katapusan. Alang sa iyahang pagpanglimbong. Atong sundon ni, kay nindot kayo, kanus na pastor ka na ingon siya nga, nahibalo siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Kanus na maabot ka ng mubo na lang nga, matapos na gyud. So karong panahon na, mubo na lang gyud, ay gamay na lang gyud ang iyang mga gutlo. So iyang gihimo, gidubli niya ang pamaagi aron mahimo niya ang tanan nga malimbungan. So daghan siya pamaagi gyud nga gihimo ron. No? Kini nga bersikulo nagulagway nga sa Satanas na pildi sa langit o gitambog nga tusyuta tungod kay nahibalo siya nga limitado na ang iyang panahon. Mas naglagot ug mas aktibo siya sa paglimbong ug pagdaot sa tao. Punto. Bisan pa nga napildi na siya sa cross. Nagpadayon gihapon si Satanas sa iyang trabaho, pinaagi sa kasuko, kalagot
ug labi na sa paglimbong sa mga tao. Bantay ang iyang tumong karon dili na ang pagdaog sa gubat, pakig-away ni Kristo, kundili ang pagdala sa daghang mga tao nga makalimot sa kadaugan ni Kristo. Kanang dili na nila makuha sa saktong punto ang mga kamaturan bahin sa nahimo sa atong Ginoo nga kadaugan didto sa cross. Iyang silbi murag iyang gipahanap-hanap, no, ang mga kamaturan para ang tao pod iyang likoy-likoy nga dili dayon makabalo, no, paliot-liot sa saktong dalan sa kamaturan. Nga naman ang yawa 1 Pedro 5:8 ang inyong kaaway nga yawa. Kinsay gisultihan ani ang inyong kaaway nga yawa? Kinsay gisultihan? Kita na. Diri na siya mipunting gyud nato. Hubana ang iyang pakigbisog kay Adan ug iba. Apan gibawi kita sa atong Ginoo. Wala pagyapon miundang yawa gipunting na niya sa ato. Unsa ang himuon? Iya kitang limbungan. Sama siya sa usa ka nagangulob nga leon nga naglakaw-lakaw nangita kinsa iyang matukob. Bahin dos, ang pamaagis paglimbong, Juan 8:44. Ato hinumduman nga dili ingon ta ang yawa naglisod sa paglimbong sa atoa kay siya bakakon man sa sinugdanan pa. Maayo kanira bang bakak? Maayo kay muhimo og istorya. Kabantay mo ana? No? Maayo kay mubuhat og istorya ang bakak. Kay siya man unsa di ay? Siya bakakon og amahan sa bakak. Ang tanang bakak, ang tanang dili mao, ang tanang kanang liso sa kamaturan nga iyang lubagon gamay nga dili na maudayon ang kahulugan, iya na nga sistema. Iya nang pamaagi. Muna magbantay ta. Unsa iyang gihimo? Unsa man iyang gihimo nga siya nagliso sa kamaturan nga daw gamay ra gyud nga di na to mamatikdan. Ari oh. Naghatag siya pagtuo. Gihatag niya ang pagtuo kay tuo mo. Pero sayop nga pagtuo. Naghatag siya pagtuo bahin sa kay Kristo. Sa kamatayon niya sa cross, siya ang manunobos, pero hiwi nga pagtuo. Isa niya na, tunat katunan, nga si Kristo, inay nga Diyos nga dawaton, nga atong manunobos, gikan sa langit, mao ang kordero sa Diyos, na ay pagtuo maingon, dili Diyos si Kristo, tao ra siya. Tama na nga pagtuo? Nanas Biblia, nga tao ra gyud si Kristo, dili Diyos. Ingon sa atong natunan, kung dili pa sa Diyos, wala siya'y gahom nga gikan sa kamatayon, mabanhaw aron sa pagsilyo sa atong hingpit nga kadaugan sa kaluwasan. Wala untay pulos ang atong pagtuo kung dili pa pinaagi sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Tungod kay siya Diyos. Siya Diyos. Tama na nga pagtuo? Ay, naipagtuo. Si Kristo ilang-ilang nga manunobos. Manunobos, pero dili Diyos, tao ra. Unya, ingon dito, kini nga mga ulo-istorya, nga mga doktrina, naghisgot kini sa mga antikristo. Unya, ingon dito sa atong gitunan sa Biblia, dari sa Biblia, naana karon sa atua. Naana, dagan-dagan nagpaila nga sila, anak sa Diyos. Napaila silang anak sa Diyos, pero asa naman sila karon? Wala na. Gitaral tungod sa binuhatan nga dili mao. Daghan kaayo. Mga sayop nga pagtuo. Isa ni ini, taganot pagtagad ha? Isa ni ini, nga ang kalag dili gyud mamatay og dayon muadto sa langit o impyerno inig kamatay. Meaning, ang tao pag mamatay, dili gyud siya ingon nga namatay.
ang kalag niya, kung buutan, diretso sa langit. Kung dautan, asa pa ingon? Imperno. Pero ingon dito, kung imo lang iampo, unya imong hangyoon ang pari nga iampo para mahawas gikan sa imperno, makaabot ra sa purgatorio. O kung naa sa purgatorio, medyo hayahay na. Iampo pagdugang, ang pugdugang, unya, maabot na sa langit. Nana ba imperno ron? Wala pa. Ang Biblia nag-iyon, wa pa'y imperno. O wa po'y purgatorio sa Biblia. Mga higala, seminaryan. Wala, gyud na. Wala, gyud na. Unya, ang tao kung mamatay, gyud, muadto na siya langit, mao na'y panghuna-huna nga pagtuo nga wala sa Biblia, sayop, pero gituuhan sa daghan. Nga ang tao kuno kung mamatay, muadto iyang kalag sa langit. Atong nahibalaan sa Henesis nga istorya, nga ang tao gihimo gikan sa abog sa yuta o giporma ngadto sa panagway sa Dios. Unya, wala siya'y kinabuhi. Wala pa man. Pero gitayhupan ang ilong sa tao sa gininhawa sa Diyos. O katong maong abog, gikan sa yuta nga giporma, sumalas panagway sa Diyos, nga gitayhupan sa gininhawa sa Diyos, nahimo siyang kalag nga may kinabuhi. Usa pa nahimong may kinabuhi sa dihang misulod ang gininhawa sa kinabuhi gikan sa Diyos sa tao. Kung kiniingon sa sinulat ni King Solomon sa Ecclesiastes, kung kining maong gininhawa sa Diyos, kuhaon na niya sa panahon sa kamatayon, kining ginhawa nga naa sa tao, mubalik ngadto sa Diyos. Nga mo'y tag-iyan ini. O ang tao, mubalik sa abog. Unsay giingon sa Biblia sa taong namatay, nga mubalik sa abog, diretso baglangit, nya magsigig tanaw-tanaw sa ato diri. Ang ganahan ng uban ana, kay ngano man, maingon din sila, kung ilang tatay, ilang nanay, ilang mga parente, maingon din sila nga, gabi nalipay ko kay gipadamgo ko ni nanay. Unya, ang numero, 88. Taya dahil slash to. Taya og 88. Nahurot na lang ang 88, wa pagyud na kadaog. Kinsa man tong kalaga nagpadamgo? Ha? Daghang nagtuo, ana. Mayingon na yun, gipadaog yun ko, nalipay ang akong mama sa langit kay kanang nakakita siya nga nakadaog ko. Kaluoy. Kung ang imong pinalangga tuwa na sa langit, nag-una nimo, unya makakita sa kahimtang sa tao, labi na siyang panimalay nga naglisod diri sa langit, di ka siya maluoy. Dili ka siya maingon, Ginoo. Pastilan lisod agad sa akong mga minahal sa kinabuhi dito. Akong bata gusto mo eskwela, jud makaon. Luoy kaayo. Luoy kaayo. Imbis nga malipay sila kay ang langit puloy-anan sa kalipay, dili sila magmalipayon dito. Dili tinuod. Nga kung ang taong mamatay, ingon nila, mudaritso dayon sa langit. Kay kung unsa pa may pulos, sa giingon sa Ginoo, nga mobalik siya pag-usab, o unsa gani, kuhaon niya ang tanan niyang makatawhan, bisan ang nangamatay, diha kang Kristo mabanhaw. Kung tuwa na sa langit, dili na kinahanglan magbanhaw pa siya. Dili na po kinahanglan mo balik ang Ginoo para kuhaon lang taniya. Kung gusto gyud niya nga madaritso na taday langit, pamatyo na lang niya tanan ang iya. Daritso na sa langit. Hagu-haguan pa niya balik din tuwa naman daritso sa langit, sayop nga pagtuo. Nga ang kalag, ang tao mamatay, mo daritso siya sa
langit o impyerno. Kung sige nga sa Ecclesiastes 9:5-6, kay ang mga buhi na hibalo nga sila mga matay. Kinsa man ang mga buhi? Kinsa ang mga buhi? Taas ang kamot nga buhi. O kita, buhi man ta. Kabalo ka nga mamatay ka? Kabalo ta nga mamatay ta. Pero ang mga nangamatay, apan ang mga patay, walay hibang kaagan, ni aduna pay balos alang kanila. Kay ang paghandom kanila, hikalimtan na. Unya, usahay, mag-birthday pa ta. Happy birthday tayo in heaven. Unya, mutubag dahil ang atong tatay nga, thank you. Ha? Mutubag ang atong tatay, thank you. Ikan sa langit. Sayop nga pagtulunan, kung naa ka anang maong pagtulunan igsoon, dili na mao nga patukuranan ikaw na haluna karon. Prangkahan pa ka, dili na mao ang imong patukuranan karon. Ang ilang gugma, ang ilang pagdumot, o ang ilang kasina nangahanaw na, anya, asa pa? Kanaingon sa uban, sige, binuangi lang ko, binuangi dyo ko, kay kalagun tagyud ka, daghan nang gipang rape, wa pagyud ning surrender nga mga rapes, kay gikalag sila sa gipang rape nila. Wala pagyud. Kay nga naman, ang Biblia tinuod, mahanaw na ang tanan nilang mga handom. Bisan ang ilang pagdumot, mawala na. Mawala na. Ni aduna pa sila'y bahin sa walay katapusan sa bisan unsang butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw, ilalom sa atong kalibutan. Tanawa, ang doktrina nga ang tao nagpadayon sa conscious, kanang may ingon ta, kahibalo sa palibot, nga pag-eksister human sa kamatayon na himong dominante sa kasadpang Kristyanidad, Western Christianity. Tungod sa kombinasyon sa teolohiya sa katolikong simbahan o sa impluensya sa Grigong filosofiya o kinigipadayon sa kadaghanan sa mga protestanteng reformador bisan human sa reformasyon. Mauna nga daghan sa atong mga protestante nga mga higala, ang ilang doktrina kung mamatay ang tao nga nabautismohan na ni Kristo, midawat ni Kristo, sa sayop nga pagtuo, moingon sila, congratulations, congratulations. Ang imong minalahal sa kinabuhi, tuan na sa langit. Kung naa ka na nga pundo, kigala, prangka ni akong gisulti sa imo, basig magmahay ka, dili na mao nga pagtuo, sayop na nga pagtuo. Dili na mao ang saktong baruganan sa pagpangalagad sa Ginoo. Prangka nga atong isulti, kaya ato rabang pagtuon karon kamaturan versus bakak sayop. Di ta maglipod-lipod. Di ta maglipod-lipod. Ngano importante ni sa kasaysayan sa Kristiyanidad. Sa unang mga siglo, pipila ka Kristiyanong teologo misagol sa Platonist idea. Unsa man yung Platonist idea? Nga mao, ang ideya nga ang kalag nagpadayon human sa kamatayon nahimong mas klaro sa Western theology. Naka-impluensya sa medieval o pipila ka protestanteng pagtuluuhan. Ang ngalang protestante, mga higala, gikan na sa panahon sa Reformasyon, sila Martin Luther, Calvin, katupang magnag-una nga mga reformers, mga kaigsunan, nga nagprotesta sila, labi na si Martin Luther, sa dakong iglesia, ang Iglesia Katolika. No?
Pero, inay nga nagpadayon sa pagprotesta, ang ilarabang gipa sabwag ngadto sa paghuna-huna sa mga tao, mingon sila nga Biblia o Biblia. Muna gitawag sila evangelicals. Kay ang ilang gisulti, ang ilang patukuranan sa ilang pagtuo ni Hesus na base sa Biblia. Unya kanang kalag nga mamatay, ang budarit sa langit, na nas Biblia. Wala. Wala. Supak na sa mga kamaturan nga naas Biblia. O kini sila na impluwensya lang sa unsa? Sa pagtuluhan, sa teolohiyo, teologo sa mga Platonist nga ang kalag nagpadayon human sa kamatayon. Ikaduha, mapipilala ni atong hisgutan nga ang balaod sa Dios wala na magamit sa mga Kristohanon. Nga diyang si Kristo namatay na, si Kristo ang katapusan sa balaod, wala nila usa-usaha unsay buot ipasabot nga si Kristo mao ang katapusan sa balaod. Wala nila ipasabot nga kining maong balaod sa halad-halad nga mao'y punting ngadto sa kamatayon ni Kristo nga siya ang katapusang halad mao'y natapos. Kay nga naman si Kristo ang kordero sa Dios mao ang katapusang halad nga mao ang simbolo sa tanan nga mga halad-halad alang sa pasayloan sa sala tungod kay ang tanang gihimo sa mga kakaraanang testamento sama nila Adan ug iba so wala pa naabot si Kristo mao ang paghalad sa mga hayop pagpaaga sa dugo alang sa pasaylohan sa sala sa diyang miabot na si Ginoong Kristo siya na ang katapusan sa maong kasuguan sa halad. Wala na tay halad-halad karon. Kay kung maghalad-halad pa ta, hilabihang lisuda nato. Maghalad tag kanding, maghalad tag karniro, maglisod kitag palit og kanding. Panahon sa atong birthday o may kasal. Siguro, daghan ta og tukmo. Si tag panglitag ta og alimukon kaya mura may madali-dali na to. Kurot dahil alimukon siguro. O guwa na lain, tikling na lang. Pero wala naman na. Kasi Kristo man ang katapusan sa halad. Ang iyang kamatayon, mooy naghatag sa ultimatum nga kaluwasan sa tao. Din kita, kung makasala, muduol na lang ngadto sa sakripisyo ni Kristo sa tiilan sa krus. Og atong tuuhan nga ang iyang dugo mo'y naghugas sa sala sa kalibutan. Mali nga pagtuo nga dili na magamit alang sa Kristohanong pundok ang balaod sa Dios. Unsa man nga balaod sa Dios? Ilang ingon nga ana, ang napulo ka sugo. Wala na daw epekto ang napulo ka sugo. Wala na napulo ka sugo. Wala na sugo. Pagtuo na lang kang Kristo ang kinahanglan. Tuo lang ka kay Kristo, mao na okay na kayo. Dawat na sa Ginoo, sayop nga pagtuo. Kung ang imong pagtuo nga ang balaod wala na, ang napulo kasugo ang moral nga balaod. Tanawa gud ang moral nga balaod. Kung wala pang moral nga balaod, unsa kay kaguliyang siguro taba. Naapagani ron ang moral nga balaod? Naapagani kaguliyang? Unsa pa ka kung wala na gyud na? Kung wala na gyud na. Tanawa. Mateo 5:17, ayaw paghuna-huna nga mianhi ako sa pagwagtang sa kasuguan. O sa mga propeta, wala ako mianhi sa pagwagtang kundili sa pagtuman. Tanawa god ang Mateo 28, versikulo 20, og itudlo ninyo ang tanan kong gikamando. Human nga mutuo ta ni Kristo ang atong manluluwas, tudluan ta sa tanan nga gikamando niya alang sa atong Kristohanon nga pagtubo. Wala miani atong Ginoo sa pagbungkag sa kasuguan sa Dios. Apan hinunua sa pagtuman niini.
Roma 3:31, nan pinagibas pagtuo, among giwagtang ang kasuguan, ingon ni Pablo, dili gayud. Hinunua, among gipalig-on ang kasuguan. Kung nagtuo kas Ginoo, nga siyang imong manunubos, imong ipalig-on ang kasuguan. Kaya ang kasuguan, nagaingon, tahura ang imong amahan ug inahan. Kung nagtuo kas Ginoo, musupa ka, dili na nimo tahuron ang imong amahan ug inahan? Kay mo ingon ka wala nay sugo sa moral nga balaod? Kung nagtuo ka sa Ginoo, imo bang ipalig-on ang maong kasuguan pinaagi sa pagwala sa pag-ingon sa Ginoo, dili ka magpatay, magpatay na lang ka? Pwede na magpatay pag gusto na. Pwede na mangawat, pwede na. Pwede na manapaw. Unya, tistingi daw, ug manapaw ka sa imong silingan. Nay usa ka asawa nagsigig baid-baid sa iyang sundang pertinang haita, nakaagi ang isa ka kumari. Kumari, usa man na imong gi baid-baid pertinang haita na sinaw naman kayo na. Hait na gyud na ba? Ikabalbas na na. Isa, hait na gyud ni kayo. Unsa man nimo? Para sa banakon. Ha? Naday banakon diri sa inyo, siya na, nagsursuro yung banakon din eh. Naday ay, umuha mo kabalong na banakon diri, siya na, unsa kung banakon? Isa, bana nga bakakon. Oh. Bana nga bakakon. Oh. Pagtingog sa cellphone, tuyok dayon sa ngit-ngit, unya, hipi-hipi, ug basa sa text sa iyahang mga unsa. Magagitaguan nga sala. Nganong hitabo ni nga daghan na kaayong krimen tungod kay naay mapundok mga nag-ilang relihiyoso nga katilingban unya nagsigig pamatuod nga wala nay kasuguan. Pero sunda ko ninyo, higala, sunda ko ninyo para tagod-taguron nato ni ugma nganong misulti sila nga wala na sugo. Para masabta nato unsay ilang gitago. Unsay ilang gitago. Bantayan nato ang sayop nga pagtuo. Nay gitawag nga panghuna-huna karon nag-exist gitamnan sa yawa ang mga maalamon nga tao niini nga kaning doktrina o pilosopiya. Kaning gitawag lag moral relativism. Unsa man ni? Usa ka pilosopikal nga doktrina nga nag-ingon nga ang tama ug sayop walay sakto fix o universal nga standard kundili nagadepende sa konteksto, kultura o personal nga pagtuo. Ay, kuyawa, kani tawag nga relativism. Ang isa sa mga pagpasantop ni kanang gitawag individual relativism. Unsa man na ang matag tawo mao ang magbuot sa iyang tama ug sayop. Ayaw kong sultii nga sayop ko. Kay kini para nako tama ni. Example, para nako o kini bisan dili para nimo. Wala na may sugo nga moral nga angay sundon busa ang tao na kaunahuna siya unsay gusto niya bahin sa pag-ila sa sayop og dili. Ako na'y muhukom sa ako. Kung mga bit ko, basta di lang masakpan, okay na siya. Ayaw lagpadakop. Kung mangawat ka, ayaw lagpadakop, okay na. Okay na. Muna ingon sa uban, nga ang kabit,
murag inununan, lami huong-huongon. Tungod kay iyang huna-huna, unsay tama niya, tama na bisan sayop para sa uban. Unya, musunod ta ana, okay ra ta ana. Labnihon ang imong anak, kuhaon sa uban, may siya, say mo sayop, ako tama man eh. Kalisod nga pagtuo sayop. Ang moral, ang balaod sa moralidad, moralo, maoy giya sa tanang tao, aron tarong ang batasan. Tinod? Aron may mong tarong ang batasan na ang moralo. Gipugnga niini ang tao nga makabuhat og dautan o gitudluan kita nga magtinahuray, magpakatarong o magpuyo nga hapsay. Dili ba hapsay pag ingon sa Ginoo, anak, tahuran ninyo inyong mama ug papa. Hapsay na dili. Hapsay kung atong tahuron. Anak, ayaw mo pangawat. Dito ka sa eskwelahan, mangawat ka, hapsay na dili. Nawala lag dali ang imong sa unang panahon, grabe gyud. Kalisod magyugayo ang kaning. Lisod magyugayo ang pagkaon sa una, no? Kanang grabe gyud. Balon-balonan tas tong mama, papa nya. Labi na kay humot kaayo kay gibutang sa kanang sa giputo sa dahon saging. Hasta wa pay resist. Sige na simot-simot na kay labi na gi pakapinan og ginamos og una. Pagkalami agi simot-simot na ka. Pag sumasuma, giukoy sa imong kauban. Kay gigutom kay nahumutan sa imong balon nga na imong gisulod sa imong kanang plastic bag. Kaya nakita man dito nga, agoy. Pag-ukoy, pag-resist na, kay gusto ka na mo kaon, agoy, wa na ang imong balon. Wa na imong balon. Gubot. Nabalaan ni mo imong tapad, kay nanimaho naman ginamos, ismaog yun yung kaon. Gubot. Nya hapsay na, kaon ang imong pagkaon sa uban. Ha? Nagkonektar kini sa atong konsensya o sa saktong pamatasan aron mahimong sumbanan sa atong pag-uban sa katilingban. Tinuod? Mga bata? Para na ikaw hapsay na ay mga balaod na ay mga angay natong sundon. Mo ni ang moralo. Mo ni ang moralo. Ato nang tagit-tagikon ron para masabtan nato. Ang Galacia 3:24 na gayon, busa ang kasuguan na himong atong magtutudlo ngadto kang Kristo. You see? Aron kita pagamatarungon pinaagi sa pagtuo. Dili ka mahimong matarong dihas pagtuo kung walay kasuguan nga basihan alang sa atong Kristohanon nga relasyon sa atong Dios. Kaya kung pagustuhan lang tang walay suguan, di na nato kinahanglan si Kristo. Di na tayo kinalagrasya, kaya wala naman tayo nalapas. Ang grasya may abot tungod sa paglapas sa sugo. Nagkinahanglan kakapasayluan. Karon kay wala na sugo, ingon ka wala na sugo, di wala na kayo nalapas. Nagkinahanglan pa baggrasya ang tao, nga wala na may sugo nga angay iyang hinulsulan ang iyang sala, aron grasyahan siya sa Ginoo. Wala na. Sayop nga pagtuo, nga wala na'y kasuguhan. Inay imong gipaligon, pinagis pagtuo ang pagsunod sa kasuguhan. Ang tao maluwas basta mutuo o mutawag lang sa ngalan sa Diyos. Ayun na mugwali. Mga Adventista, di na mo kinangwali na kaila na mis Ginoo, nagtuo namin, nagtawag na mis Ginoo. Okay na na. Kay ang tanan nagtawag si Ginoo, okay na. Pareha lang ta, paingon ng taglangit tanan, ayun na mo panghilabot pa, magwali-wali pa mo. Okay ra na? Nga di na magwali? Sige ingon sa Biblia, Mateo 7:21, atong tubagon. Dili ang tanan nga nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, kung dili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Adunay kabubuton ang Dios para nimog nako. Higala,
Dili lang kay muila ta ug maingon ta, Ginoo, nagtawag ta siyang ngalan. Dili lang ing ana kasayon. Unya, magbuot ka sa imong gusto. Nga ang sayop sa imo, ingnon nimo nga tama. Kay ako mani nga pagtuo. Dili pwede, higala. Tanawa ang Mateo City, 22-23. Daghan ang magaingon kanako ni adtong adlaw. Ginoo, Ginoo, wala ba kami magpanagna sa imong ngalan? Meaning, nagawali sila sa ngalan sa Ginoo. Gigamit nila ang ngalan sa Ginoo. Og sa imong ngalan nagpagula og mga yawa, grabe nga milagro. Og sa imong ngalan naghimo og daghang mga milagro. Di basta-basta sa ngalan sa Ginoo. Grabe ang limbong tanawa karon ang sayop nga pagtuo. Og unya akong gipadayag kanila ingon sa Ginoo, wala ko kamo hiilhi, sukad pa. Pahawa kamo kanako, kamo nga nagabuhat og pagkadili masulundon sa kasuguan. Klaro na igsoon. Kanang imong pangunahuna nga wala na sugo, sayop. Bisa magtawag tas Ginoo apan atong giwali nga wala nay napulo kasugo, wala nay kasuguan sa Ginoo nga angay natong sundon, sayop na. Sayop. Daghan pa unta akong ikasulti bahin ini, pero at least napakimangnuan nato ang matag usabahin sa sayop nga pagtuo. Ikaapat, ang tanan hinlo na, makauna ang tanan, ayaw lang isuka. Kauna, pag gusto ka. Naitaw nga, kanang nagkinambugay sila, ngilngig, ug kanang mga pagbati. Bisan unsay makita, kaon. Butiki, kaon. Ilaga, kaon. Ulod, kaon. Pagkakitag labod, ingon ang isa, di na kumukaon na ng labod. Isa, ay, sugba, kaon kog labod. Kaog labod. Nabitaw mga vlog room, say kaunon. Daghan pong nagsunod. Pagkaon niya, pildi ang isa, kay kaog labod, nagisugba. Pag mata niya igsoon, hikap-hikap siya sa ulo. Ning sinaw man? Yang ulo? Agoy kay ang iyang mga buhok nangalarot sa pagkaon sa labod. Ipikto. No? May lang gani, kaya nangalarot ang buhok lang. No? Wa siya nahilo. Pero, ang Ginoo nag-prescribe jud sa angay kanon, sa hinlo ug mahugaw. Kung tinuod ba nga gihinluan na sa Ginoo ang tanan, gihinluan na. Dili mo hisgot ang Ginoo bisan sa Bagong Testamento bahin sa mga mahugaw nga gihisgutan sa Levitico 11 o sa Deuteronomio 14 nga dili ipakaon igsoon. Mga pagtulunan sa kasuguan sa Dios bahin sa atong panglawas kay kining atong lawas unsa ni Kristo? Templo sa Dios. Templo sa Dios. Kinsa may nag-usab ni ani nga pamalaod. Ilang gipanulti sa mga tao. Gilapa sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong mga balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan o sa mga malaway. Ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan, sa mahugaw o sa hinlo. Wala na nagtudlo. Kao na tanan. Basta musulod lang sa babae lang isuka. Kao na. Wala nagtudlo sa kalainan, sa mahugaw, o sa hinlo. Unsay giingon sa Ginoo sa Deuteronomio 14:2 ug 3. Kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios nga mahimong iyang pinasahi nga katawhan. Ayaw kamo og kaon sa bisan unsa nga mananap nga giisip nga hugaw. Kita mo na igala? Naman kinas Biblia. Anak sa Biblia. Leviticus 11:47, aron kamo makaila sa kalainan tali sa mahugaw o sa limpyo, o tali sa mabuhing linalang nga mahimong kanon o dili mahimong kanon.
klaro man na. Nagyoy kalahian sa dili mahimong kanon. Wala maingon nga ang tanan makaon basta dili lang isuka nga imong ipasulod sa imong baba. Adunay mahugaw higala. Klaro na sa Biblia. Tanawa ang ikaduhang Korinto 6:17 sa Bagong Testamento. Busa gawas kamo gikan kanila. Mubulag kamo matod sa Ginoo. Ayaw na kamo paghikap sa mahugaw nga butang og ako mudawat kaninyo. Kita mo na? Ayaw na kamo og hikap sa mahugaw nga butang og dawaton kita sa Dios. Tanawa ang pinadayag 18:2. Naghisgot may tungod sa mahugaw og dulumtanan nga langgam. Kung bisan sa mga simbolo nga pamaagi, gipasaysay sa Ginoo nga kining mga butanga nagpasantop nga adunay kalainan sa dulumtanan og mga mahugaw nga mga unsa nga mga hayop o langgam. Siya misinggit sa kusog nga tingog nga nagaingon, nahulog na ang Babylonia, nga dako og nahimo siyang puloy-an sa mga yawa ug kapasilungan sa tanang mahugaw. Kung asang yawa, asang daotang espiritu, dito rin po niya magsagol-sagol siya. Nga espiritu og kapasilungan sa tanang mahugaw ug dulumtanan nga langgam. Mao bitaw sa panahon ni Hesus Kristo katong nagiyawaan, unya gipagawa sa Ginoo, milikramo sila kinsa imong ngalan. Ligyon kay kami daghan kaayo misulod sa tao nga giyawaan. Ingon sa Ginoo, pahawa kamo, ayaw sa Ginoo. Padto amis baboy. Og sila gipagawas og ngadto sa baboy. Dito gyud ilag yung punting sa baboy kay ang Biblia ingon hugaw, mahugaw kini. Kung asa ang daotang espiritu, musulod po sila sa mga mahugaw nga diin sila mupuyo didto. Mga dulumtanan, tubangan sa Ginoo. Bisan sa sabaw, dili pwede. Nga mohigop ta kay sabaw ra. Dili gyud pwede. Dili pwede. Kanira bang dili gitugot sa Ginoo mo'y lami. Mo'y lami. Pero testingan jud ang atong gininhawa kung musunod bagyod ta sa mando sa Dios. Giingnan ta palayo kamo, biya kamo. Gula kamo kanila. Karon aron dawaton kita. Ang Levitico 11 ug Deuteronomio 14 nagbatbat sa mga hayop, langgam, isda nga mahugaw alang sa katawhan ug dili angay kanon sumala sa balaod sa Dios. Basahan na ninyo. Klaro dito ang mga ilhanan. Ikalima, nga adunay ikaduhang higayon sa paghinulsol human sa pagbalik ni Kristo. Dili na sa takaron kay human sa pagbalik ni Kristo, pwede pa ta tagaag higayon nga makahinulsol pa ta. Makahinulsol pa. Sala, mali, sayop nga pagtuo. Kung naa ka ana nga doktrina higala, ingnanta ikaw, hawa din ha. Kay sayop na nga pagtuo. Wala na sa Biblia. Tinuod, Pastor, wala gid na higala. Tanawa ang Hebreano 9:27. Og maingon nga gitugyan sa mga tao ang pagkamatay sa makausa, ug human niini mao ang paghukom. Inigbalik sa Ginoo, susiha ang tibok Biblia. Ang tanang dautan, mga matay sa silaw sa himaya sa Dios. Maninggit sila, pangpang, bato, tumpagi mi, kay dili mi makahimo sa pagsudong sa himaya sa anak sa Dios. Magpatabon sila. Ug ang mga pinatay sa Dios, labihang daghana nga nagkatag sa tibuok naong sayuta, nga daw kinalibang, nga dili, nga wala ikalubong. Namatay. Unya, napay second chance. Human sa pagkamatay nato,
tapos na ang istorya sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kung si Pablo pa, alang kanako para masiguro niya iyang kinabuhi sa pagbalik sa Ginoo, alang kanako ang pagkinabuhi iya ni Kristo, apan kung mamatay, ginansya. Kay may saad ang Diyos sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Pero kung wa si Kristo, nagsalig-salig kas doktrina, nga sayop nga pagtuo, nga aduna pa'y second chance, disgrasya ka, higala. Kay wa na'y second chance. Busa, si Kristo usab, sa nakahalad sa makausa, aron sa pagdala sa mga sala sa daghan, magapakita sa ikaduhang higayon, dili na alang sa sala. Dili na alang sa sala. Mubalik siya, kundili alang sa kaluwasan ni adtong mga nagabuhulat kaniya. Tanawa. 1:5:28-29. Ayaw kamo kay bulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog. Og manggawa sila sa ilang lubnganan, ang mga maayo ug binuhatan, banhawon ug hatagan ug kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang mga dautan ug binuhatan, banhawon usab apan silutan. Napa ba ikaduhang tsansa? Wala na. Karon ang higayon. Og si Pablo pa, kinabuhi si Kristo karon. Mga lagad ka sa sakto nga pagtuo, igsuon, higala. Ikaunom, nga ang pagbalik ni Kristo mahimong sikreto og dili makita sa kalibutan. Moabot lang dayon siya. Moingon ang tao, tuwa na siya sa Davao, adto ta dito. Tuwa siya sa Manila, adto ta dito. Kaya naghimo siya mga milagro, nagpangayo siya mga balatian. Naana si Kristo, naana, sayop nga pagtuo. Sikreto? Dili. Mateo 24:27. Kay maingon nga ang langit, ang kilat, mugula gikan sa sidlangan, ug makita hangtod sa kasagpan, mauusab ang pag-anhi sa anak sa tao. Mabal-an jud igsuon ang pag-anhi sa Kristo. Pinadayag 1:7, tanawa siya nagaanhi, uban sa mapanganod, ug makita siya sa tanang mata. Dili sikreto. Kay ang tanang mata makakita man. Nabay sikreto makakita ang tanang mata? Dili sikreto. Walay sikreto sa pagbalik sa Ginoo, igsoon. Walay sikreto. O kaning isa pa gyud, once saved, always saved. Gidawat na nimo si Kristo, nabautismuhan ka na, luwas ka na. Usa ka pastor nagwali, tulok adlaw, ang tema Kristo, kaluwasan ni Kristo sa iyang kamatayon, giluwas na sa grasya. Ang atong himuon mao na lang ang pagdawat ni Kristo. Kay si Kristo gugma, ang atong amahan Diyos gugma. Diha na tas pagtuo. Wala na'y balaod, luwas na ta. Pag human, bautismohan, daghang kayo. Lipay nga, naluwas na gyud ta. Pagkasunod, nga igsisimba, pagka Domingo, wa man gyapon nanimba tong daghan iyang gibautismohan. Naglibot siya kay tabo man, tuas hantakan, tuas sa sabungan. Siya nga nung man mo nanimba. Siya nga nung kinahanglan pa man magsimba, mi pastor. Luwas naman mi. Musimba pa mi, nga luwas naman mi. Wala na'y pulos ng pagsimba-simba. Luwas na bitaw mi. Nabautismuhan na mi, pastor. Dili na kinahanglan. Mga lagad mo adto pa mi simbahan. Luwas na mi. Sumala sa imong wali. Sa higayon nga ang tao dawaton na nga luwas, dili na siya mawad-an pa sa iyang kaluwasan, bisan unsa pa ang mahitabo. Mo ni ang doktrina nga sayop. Tanaw ang Ezekiel 18, versikulo 24. Apan kon ang matarong mutalikod sa iyang pagkamatarong, meaning ang nakadawat ni Kristo, matarong na. Kay gihugasan sa dugo ni Kristo. Na matarong siya. Ato ning sabton sa unahan ang unsang mga tikang ngadto sa hingpit nga pagkamatarong. Pero atong sabton nga siya usa na ka nahimong bag-o diha kang Kristo. Matarong na. Unya, bisan siya matarong og magbuhat sa pagkadautan. Uy, kita nga karon nakadawat sa kaluwasan ni Kristo. Nagpasabot ba nga hingpit na ta? Karon, hingpit na ta? Nga sa dihang nadawat na nato si Kristo tong personal luwas. Ang atong mga huna-huna, hingpit na ba? Hingpit na?
Ingon sa Ginoo, kung ang imong mata mo hinungdan nga ikaw dili matug langit, kuha na, langkata na. Kung imong isa ka kamot mo hinungdan nga ikaw dili matug langit, putla na. Ngano mang nagtambag pa man ang Ginoo niya na kung ang kaluwasan, hingpit nga kaluwasan, kay gidawat nato si Kristo, wa nay lain pa. Hingpit, luwas ka na. Dili. Nay mga ang sa kaluwasan nga ngay nato sabton mga higala. Sa diha nga ikaw midawat ni Kristo in person maluwas, diha sa pagtuo, ikaw midawat niya nga in person maluwas. Gipasaylo ka sa imong masala. Apan, mao pala na sinugdanan sa imong Kristohanon nga kinabuhi nga magalakaw ikaw sa matag adlaw, balaanon ikaw sa Dios sa diha nga ikaw nakigrelasyon kaniya nga ang imong kinabuhi mahimong haom hingpit ngadto sa kinaiya sa Dios. Hangtod moabot ka sa ikatulong ang sa kaluwasan nga gitawag mahimayaon nga kinabuhi. Kining lawas nga mamatay, pagailisdan na sa lawas nga dili na mamatay. Kanus na mahitabo? Inigbalik na ni Kristo kung andam ka sa iyang pagbalik. Kung namatay ka, banhawon ka ngadto sa kinabuhi. Tanawa, kung magbuhat sa pagkadautan o magbuhat sa tanang mga kalapasan, pag insa ganing lapas, ang paglapas mo ang unsa, ang sala mo ang paglapas sa sugo. Pag iyon nabuhat sa mga kalapasan meaning nagpakasala, nga buhaton sa dautan, mabuhi ba siya? Ang tanan nga matarong nga nabuhat niya dili na mahinumduman tungod sa iyang paglapas nga iyang nabuhat ug tungod sa iyang sala nga iyang nabuhat siya mamatay. Nabang doktrina nga once save always save ana? Higala? Wala. Ezekiel 18:26-27. Kung ang matarong mutalikod sa iyang pagkamatarong o magbuhat sa pagkadautan, siya mamatay tungod niini. Higala. Pipila lang to sa mga limbong sa yawa nga atong gisgutan. Nga naa nag-eksister sa atong panahon karon. Hinumduman nato na. Pili ang kinabuhi. Pili ang kinabuhi. Para dili nimo ikamahay ang silot sa Dios. Unsa ang sukdanan sa kamaturan? Natay sukdanan sa kamaturan kani gyud. Susiha ang Biblia. Ang Biblia mao ang bugtong kasaligan nga pundasyon sa kamaturan. Si Ginoong Hesus miingon sa Juan 5:39, susihan ninyo ang mga kasulatan kay nagahuna kamo nga pinaagi nini aduna kamoy kinabuhing dayon o kini sila mao ang napamatuod mahitungod kanako. Wa tayo may balo nga si Kristo mo'y atong Mesiyas, gawas ang kasulatan naghisgot nini. Unsa ilhanan sa mga nag-alagad og bala og gitawag balaan nga katawhan sa Dios, pinaday 14:12. Aniya ang pagtawag sa paglahutay sa mga balaan, meaning mga katawhan sa Dios. Sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios o sa pagtuo ni Jesus. Higala, dito sa langit, ang giguba sa yawa, mao ang pundasyon sa gobyerno sa Ginoo, mao ang paglapas sa sugo. Si Adan ug Iba nakasala tungod kay ilang gilapas ang sugo sa Dios. Mao man karon ang ilhanan sa mga katawhan sa Dios nga gitawag balaan kay sila nagalahutay sa pagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa pagtuo ni Jesus. Ang katawhan sa Dios nagtuman sa iyang sugo ug may pagtuo ni Jesus. Hebrew 10:16, isulat ko ang akong mga balaod sa ilang mga kasing-kasing. Si David, Salmo 48, ako nalipay sa pagbuhat sa imong kabubuton, O Diyos. Dili ang tanan nag-ingon, Ginoo, Ginoo, kundi sila lamang nga nagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Miingon dayon si David, Salmo 40, versikulo 8, unsa nang kabubuton? Ako nalipay sa pagbuhat sa imong kabubuton, O Diyos. O Diyos ko, og ang imong balaod anaa sa akong kasing-kasing. Gitipigan ni David ang balaod sa Diyos. Unsay giingon sa Juan 14:15, kung naigugma kamo kanako, tumanon ninyo ang akong mga sugo.
Isaias 20, 8 verso 20. Padayon kamo sa kasuguan o sa pagpamatuod, kung dili sila musulti sumala nini nga pulong, tungod kay walay kahayag diha kanila. Higala, ang sayop nga pagtuo nagaingon, wala na isugo. Wala gyoy kahayag kanang imong nahimutangan, kay sayop ka na nga pagtuo, nga gisilsil sa yawa, batok sa kamatuoran. Magbantay ta. Magbantay ta. Ato daw susihon. Unsa man ang sugo sa Dios? Ato daw usa-usahon. Exodus 20, 3 hantod sa 17. Dili ka magbaton og laing mga Diyos sa tubangan ko. Check. Napabay laing Diyos? Tuman ko na, Ginoo. Tuman ko na, Pastor. Dili ka magbuhat alang kanimo og usa ka linilok nga larawan. Og muyokbo ngadto kanila bisan sa dagway nga tuwa sa langit og sa yuta og sa ilalom sa dagat. Dili mo iyokbo ang imong kagulingan niini. Kay ako nga Dios abughuan. Oy. Mayon ka, oy. Ay, dili mayon ang mga protestante. Check me ana, Pastor. Check me ana. Wala mi kuan. Wala mi nag kaning buhat og mga larawan. Wala mi nagyokbo sa mga larawan. Okay. Dili mo paggamiton ang ngalan sa Ginoo nga imong Dios sa pasipala. Okay mi ana, Pastor. Okay mi. Unya sa ikapat. Hinumdumi ang adlaw ng igpapawlay aron sa pagbalaan nini. Unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton ang tanan nimo nga buhaton apan ang ikapito ka adlaw mao ang ipapahulay sa Ginoo. Ay, X. Dili mi ana. X na. Iyara na sa mga Hudiyo ang Sabado. Ikapitong adlaw. Unsa ba na ikapitong adlaw? Unsang unang adlaw sa semana? Unsang unang adlaw sa semana? Lunes? Domingo. Dili na to baliktaron. Pero, wise ka ang yawa. Maminaw ka sa radyo, mayon. Mayong buntag sa unang adlaw sa semana. Lunes karon. Uy, kuyawa. Uy. Unang adlaw sa trabaho. Lunes. Agoy. Sa Iglesia Katolika, giotro nila na. Inay nga adlaw nga Sabado, ingon dayon hinumdumi nga balaana ang adlaw Domingo, adlaw sa Ginoo. Gibag-o nila. Sunda ko ninyo sa sunod gabi nganong nahitabo na. Nabanas Biblia nga tagna nga muusob sa kasuguan sa Dios. Sunda ko ninyo. Unya mo balibad na dayon ang mga higala nato sa pikas bahin, mayon sila. Wala na lang Sabado. Ang ato Domingo na kay adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Na sila'y mga rason. Pero ingon sa Ginoo, adlaw nga igpapawlay. Nangutana ang usa nga higala nato. Mayon siya. Si Ginoong Kristo no, nagsimbag Sabado na as record sa Biblia, isa raman ka teksto ana ang nagpasanto. Isa raman no? Kaisa raman siya maadtog simbahan Sabado. Atong basahon, Lucas 4:16. Og nabatasan ni Jesus nga moadto sa sinaguga sa adlaw Sabado. Og mibasa siya sa mga sinulat sa propeta sa daang tugon, nagpahinungod pa kaniya sa iyang pagkamesiyas, sa iyang pag-abot. Ngayon siya. Ko, maura man ang teksto, Pastor, no? Nga, si Kristo may adto sa Sabado sa sinagoga, gana raman. Ko, sabta pag-ayo. Og nabatasan ni Kristo nga moadto sa sinagoga sa adlawng Sabado. Kanang batasan kaisara na. Kanang maingon nabatasan nimo mukaon kaisara ka nakakaon. Nabatasan na nimo. Mao na pirmi imong ginahimo, mihilom siya. Mihilom siya. Pahura ang imong amahan ug imong inahan. Dili ka magpatay. Dili ka magpanapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isikaw, dili ka maibog. Tagi-tagihon nato niyo basta mauna ang moral law. Unsa
ang tumong sa Dios may tungod sa iyang mga sugo. Roma City City. Nan unsa may atong ikasulti nga ang kasuguan mao ang sala. Kuautan na lang ang kasuguan pero wala na sala. Mo nagiingon nagain ako mga higala. Kung wala na sugo, wala na grasya. Kaya ang grasya miabot alang sa pag-unsa bayad sa sala. Ang kapasaylohan nga mao ang grasya sa kamatayon ni Kristo miabot nimo tungod sa paglapas sa kasuguan. Unan karon, unsa ato ikasulti nga ang kasuguan mao ang sala? Palayo kana. Ngani kung dili pa ang kasuguan, dili unta ako makailag sala. Mao klaro kayo? Dili unta makailag unsay pangibog kung ang kasuguan wala pa mag-ingon, dili ka mangibog. Unya, nganong ingnon man nato nga wala na sugo, nga gani sa Roma City City, may pamatuod man si Pablo nga naay kasuguan. Ang isa sa iyang gihisgutan, dili ka mangibog. Nama dili. Sa katapusang sugo, sa ikanapulo kasugo, dili ka mangibog. Ngano mang gihisgutan ni Pablo ang napulo kasugo o isa niini ang dili pagpangibog. Kung muingon ta, wala na'y sugo. Higala. Nganong nagwali ang uban nga mga sikta nga wala na'y sugo, kay nabikil sa ikaupat nga sugo bahin sa adlawng Sabado. Kay ila namang gisunod, gipulihan sa adlawng Domingo. Para daw dili mahalata, ingnon na lang dayon, wala na'y sugo. Gugma na lang, grasya na lang, pagtuo na lang. Dili nimo ikalimod. Abi nimo, ang dakong sala sa mga tao sa katapusang panahon ug sunogon sa Ginoo, kanang sala ang giingon perjury, kaning mga naas balaod kabalo ana kanang perjury. Kana bitaw mo take oath ka dito sa korte mo, nanumpa ka nga ako usa ka testigo ug musulti ko sa tama ug tama lamang unya. Ikuan nimo imong kamot sa Bible nga tama ug tama argyod. Unya di ay bakak ang imong gisulti. Kasuhan ka perjury. Kay nagpanumpa ka nga tama imong gisulti pero di ay bakak. Ang mga nagwali nga wala na'y kasuguan, kay nabikil sa ikaupat nga sugo, kasuhan sa dakong kaso sa atong labawang mahukom sa gitawag perjury o sila pagasunugon tungod sa ilang pagkabakakon. Dili ka magbakak. Dili ka magbakak. Hinaot nga nasabtan ko ninyo, gisulti lang nako ang kamaturan para wala ko kamo gipasakitan. Ako lang gibutyag ang kamaturan. Balansihan ninyo kay kaluwasan nimo ni higala. Kaluwasan nimo ni nga naminaw karon. Kung daw sakit sa imong pagbati, balansiha ang tanan. Base sa adlaw sa pagpanudya. Wala kay ikamahay sa imong nadunggan nga kamaturan. Ingon nila gugma, tinuod gugma kay ang balaod sa Dios gipasikad man sa gugma. Tinuod. Unsa man? Gugma sa Dios o gugma sa tao. Kay nabahin man sa duha. Ang dakong sug duha ka dakong sugo, gugma sa Dios, gugma sa tao. Mao na ang pagtuman sa imong sa gisatag sa Ginoo nga kasuguan. Una, nagapertinar sa gugma sa Dios. Dili ka atong 1, 2, 3, 4. Apil na ang igpapahulay. Unya 5, 6, 7, 8, 9, 10 ang gugma sa imong isig katao. Relasyon sa imong katao. Ang Juan 4:8, ang Dios gugma. Mao na nga ang iyang balaod pinasikad sa gugma. Busa ang tibuok kasuguan mausa nimo sa pulong gugma. Busa ang pagtuman sa iyang balaod, nagpailang nga kita na gugma usab kaniya. Juan 14:15, kay kung naigugma ka mo kanako, tumana ang akong mga sugo. Igsoon, ayaw palimbong sa yawa. Nagpadayon gihapon ang pagpanlimbong ni Satanas sa kalibutan. Nagpasantop siya og mga sayop nga pagtuo og nagtudlo ngadto sa mga tao
sa hiwi nga doktrina. Kinahanglan nga magminatngunon ka sa pag-ila sa bakak ug pilia ang kamatuoran. Nagpadayon gihapon ang buhat ni Satanas pinaagi sa paglimbong. Ang kamatuoran ug sayop sa kasagaran nagsagol sa kalibutan. Ang Biblia kinahanglan mao ang atong giya. Og ang matag tao kinahanglan mo pili kung unsa ang iyang tuhan. Kang kinsang tingog ang imong ginasunod. Mao na'y pangutana. Si Jesus mingon, ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila. Karong gabi na, kung ang imong tinguha mao kini, Ginoo, gusto ko mosunod sa kamaturan, dili sa paglimbong. Gusto ko nga magiyahan sa imong pulong. Gipili ko nga imo ako. Kung mao na imong tinguha, igala, uban ka nako sa pagampo, pinagis pagpaila sa pagtindog alang sa imong desisyon nining kagabion. Kung naa ka sa social media na simong puloy-anan, tindog igsoon. Kung naa ka sa imong lawak, hangyoon ko ikaw, tindog. Kung nasabtan nimo ang kamatuoran karon, tindog. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Kay kini imong kaugalingong kaluwasan. Ayaw pagtanaw sa uban. Ayaw pagtanaw sa imong silingan. Ayaw pagtanaw sa imong higala. Ayaw pagtanaw sa imong minahas kinabuhi nga nagsigi o pangyamid o magsinyas, dili. Imo ni nga desisyon, pilia ang kinabuhi. Igsoon. Salamat sa imong desisyon. Salamat sa imong pagtindog. Mag-ampo ta, higala ko. Amahan sa langit, sa kalibutan nga puno sa kalibog, nagahangyo kami og katinawan. Panalipdi kami gikan sa paglimbong o giyahi kami padulong sa kamaturan. Salamat sa pagpamatuod sa Biblia bahin sa saktong pagpangalagad kanimo. Ang pagtuman sa imong balaod. Pag-ila nga si Jesus Dios nga nagpakatao sa pagtubos sa kalibutan. O pag-ila sa tinuod nga adlawng ipapahulay ang Sabado. Timaan nga ikaw among Dios nga naglalang sa tanang butang sa kalibutan. Ikaw among simbahon o alagaran. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang sunod nato nga tema, pwede makapungko igsoon. Salamat mga kagalaan nga naa sa social media, sa inyong mga puluyan, sa Kenan, o sa asang dapit, ka nagtindog, nagbarog, di nakahimo sa pagsunod nining atong presentasyon. War in heaven, destiny on earth. Ang sunod nga topiko, mas mabulokon, ugma, ang katapusang krisis, ang marka o ang silyo. Bantayan nato ni, no? Katapusang krisis, ang marka o ang silyo. Sa katapusan, ang isyu dili lang kahibalo, kung dili, kung kinsa ang atong tinuod nga ginasunod o ginasimba. Ugma, ayaw si piyata, tambong yuta, susihon yun nato ang tibuok, kamaturan nga naa sa Biblia ang pulong sa Diyos. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan.